Hello, hello everyone. Welcome sa ato ang YouTube channel ni Madam Pislat ug karong buntaga guys. Naglaag-laag mi diri sa daplin sa bay dagat. Di ami diri hangin kayo ang panahon karon og nindot sad kay dili kayo init unya mga alas 10 init na ni siya guys. Karong orasa alas 6 pa sa buntag. So, mao ni ang views diri guys sa dagat sa duol sa amoa. Og manaog mi karon guys. Among kanaogon karon ang maong baybayon adto nami sa ubos. Tara guys. Kuya og mutuan. So, daragi mi na sa ubos. Gi kami dito sa ibabaw guys, no. Og nindot kay hagdanan diri nila, no. Dara mao ning kampusong, no, nga baybayon. Og daghang kay mga baruto. Og wa may nanagat siguro karon kay perti man namang yung bawra guys. Dara pilara kabok pambot ang makita, no. Og nasay nanginhas. Dara guys, dara ang ilang nindot nga bus. Dara sus. Mao pa ko kakitag anig nindot mura sanig sa bantayan guys, no. Pero gamay lang siya guys. Dara, wow. Tagsara gyud mulugsong taon dere guys, no. Wow, kaputi sa bus. Wow. Sana all. Wow. Kayong iligid-ligid guys, no? Dara. Di atong ligiron be kay nalipay jud ko nga kanang nalipay jud ko nga nakatak aning basa guys. Dara. Hoy! Dara. Ligiran ato. Wow! Ay, lisod na yung bagong nakabuhi guys. Malipay naman kakitag kuan bas nga puti, no? Bisag duol ra kay sa mua ni guys, no? Pero tagsa ra gyud kay ko makaari dire kay tungod kay kining atong katigulangon nga hinay na kaayo. So, mao na ni guys. Uy. Tara. Nena. Tara, lumba ta. Cuk. Uy, lupig man ko. Tara, lumba ta. Tara. Lumba ta. Tara, cuk. Tara. Suway sa taglumba. Ani akong mga batos guys, no. Sige, tanawon nato ning mga batan-on ni sila guys. Filmi gikupil di ani. Sige, larga 1 2. So guys, mamasok sa amin kay naabtan kimig uwan in town. Blessings ni sa Ginoo. Pasok. Da, moro ginintay kapasalungan na mo diri taon. Hello guys, tanawa ra ko ni guys. Tanawa ra ko ni guys ang amuang pag-ari sa baybay. Wa kami swerte kay giblisingan may kuwan. Paitaan ni oy.
Sige na lang continue na lang ning among happy diri no bisan kaulan. Na may pagipang ubo hala mosamot ang ubo ani guys. Okay lang, basta happy lang. Lako. Woo! Nice. So guys, humana ang amuha diring paglingaw-lingaw sa baybayon. Mao na ni ang panahon nga mamauli na may ginahinay no. Kung kinsa may nakauyon aning among gipakita nga video guys, please like, comment and share para updated kamo sa akong sunod nga mga videos. Thank you for your support and thank you for watching. Bye-bye!